siguro gitago-tago, siguro naa siguro kabuang ba na kini kabuang na jud siguro yung uya bantay lang gid si amahan ba. Sumbong kita kasi ng amahan yun sa gibuhat ka niyahan ko di jud mo to bago tawagon. Bantay lang gid mo ha, bantay lang gid mo. Kaya lang tawagan sa ko yaman. Uy, ja! Imong anak dito ba? Nagsigig silpon-silpon dito. Unya, baka ko ang pangutanog kung siya gibuhat. Magtago-tago. Ha, sige pa dito, be. Basi nag-uyag na ba? Di man mo to score. Ikaw siguro ituuhan na to. Ada ka to dito. Wa kay pagkabana. Uy, ja! Kinsa man imo kay mo anak dito? Ibaliin ko sa imo. Imo lang tong istoryahon. Di mo siya kasamaan. Nang hilak mo to dito. Nang mana po tong mata ato. Nang hubag na po to. Unya, luoy kayo. Subaan na po kay ka. Ipaingon ko sa imo. Imo tanaw mo dito. Kay madlok na sila sa imo. Tanawa ka ron dito, di. Ang hubag ng mata. Gabay na pumulo ato. Katuan sa nako to dito kay palitan ako tug ko kay luoy kayo. Subaan na po kay ka ka-stricto. Muka